Darang ho nang gikon. Sige, pag-usok. Bayan, hindi mo. Sugal yung ulan. Karon gani. Oo, na kusog kayo. Sige. Kami kakusog, kami palitod karon. Grabe yung ulan kayo. Tapos na magklaro, nasada sa pagkusog sa ulan. Baha dito rin. Pinakaklaro ang sada. Tapos sa kakusog sa ulan. Ba't nahinay lang ang dagat kayo? Saan kayo? Bisano? Bisano ta, Bisano? Hmm. Oh, grabe. Zero facilities yun ang Andre. Mga area din karon sa puno sa pinagusok na ulan. Hindi na maklaro sa daw. Kilangit. Pinagin. Suga sa liti. Baha gini ba? Subo lang namin. So, di na no? Oo. Ari ta dire mo entrance oh. Diha, muliko ka sulod. Kaya diha ka mag-pick up. Grabe. Ari. Kaya ano. Si pwede tadi. Ano din? Kaya mag-park. So, ka-parking ka tadi ha? Parking sa taan eh. Lah, isa. Wait, asa taan to ka mag-parking? Ani? Ako na pag